kinabuhi nga puno sa pagsulay, mga problema udang at kanunay sa paningkamot kulang sa inspirasyon, walay lain nga himon gawas pagduol kang isuon. Inspirasyon ka kinabuhi ko, Diyos, ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usa karon nagkinahanglan og kadaugan, isa ligway ang problema kaguo, ug ang pagsalig ihangad ngadto sa langit, tungod nga kalipay ang pagtuol kang Isus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos, ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos, ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos, ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Hello guys, hello mga igsoon. So kailangan natin na meron tayong inspirasyon, which is si God. Sa ating pagpangalagad ang Ginoo ang ating inspirasyon, no? Dili ang ating mga bahandi, ating kayamanan, ang ating sawa, di ang ating Panginoon, para makalahutay ta sa pagpangalagad diha kang Kristo. Salig lang og ampo padayon abanti ta mga igsoon. Salamat.